Butangaan og sports, recreation ug mga cellphone o computer nga mahimong magamit alang sa idalaw kun electronic visitation alang sa mga children in conflict with the law sa rehab center sa Operation Second Chance sa Cebu City. Tungsaran sa report ni Marie Dumabo. Kini ang pipila sa mga nakabot sa Cebu City Government nga mga pamaagi aron kalikayan nga dunay mo iskapo nga mga children in conflict with the law o CICL diha sa Rehab Center sa Operation Second Chance sa Barangay Kalunesan, Cebu City. Kini ang gibutyag ni Cebu City Mayor Nestor Archivalo man sa gihimong pagsusi sa natabong pag-ikyas sa 15 ka mga CICL nitong Sabado sa gabii, Abril 11. Unang nihimo og noise barrage ang mga CICL human nasakmit sa mga social worker ang tulo ka mga cellphone nga napalgad atol sa Greyhound operation. Atol sa noise barrage niikyas ang 15 ka mga CICL. Na-rescue ra ni adtong Domingo ang tanang 15 ka mga niikyas nga CICL. Sports facility. Kaya pag adto na mo ingon siya, Mayor, padwaan na taon mig basketball. Mayor, patanawa taon mig TV. Ya ugma Mayor, akong birthday, padwawa akong mama. So there's so many concerns. I think it could be corrected. I-review ang atong security system. The other one, paliguno na to ang atong areas where asa sila makaagi. The other thing is ang atong tubig. Dugang sa mayor nga nakabot usab nila nga solusyon ang magbutang og usa ka social worker o kawani sa City Hall nga mamahimong mother figure sa mga CICL. Nasuta nga puros mga lalaking social worker ang gaatiman sa rehab center. Ay Bible study, ay ALS dito, but sa ako lang pagtanaw, it's not working well. Ang ilang TV, I think guba na. Okay, so why akong gitanaw sad kinahanglan tag na ay hinganlan na to mother figure nga naa dito. Na ay social worker, but I think we need somebody is more mama, mga bata man eh. So considering nga bata, kinahanglan pag yun sila constant reminder sa mga mama. Padayon pa silang nangita og mga pamaagi aron matabangan ang mga CICL diha sa rehab center. Uban ni Philip Patricio o Cleofer Lumayag, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.